Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa lain nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Sugdan ta karon ang suwatampo nga gipadagikan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa nga Jerry. Dear Priscilla, suki sa kong tipaminaw, pinaagis sa radyo o sa online ining tulumanon bagong bayani. May hinigugma ko nga mo'y akong gipa-eskwela sa kolehiyo hangtod nga nakahuman siya. Paglarga niya sa laing nasud, dito na magsugod nga nakahanap ang amo mga pangandoy kay nawa raw kalit murag buwak. Bisan sa social media, wala gud ako makiti. Na ako'y napamabdusan apan ang akong ex mao'y tinuod na akong gimahal. Tuguti ko nga akong i-share diha kaninyo ang akong sakit nga kasinatian. Tawagan ko ninyo sa nga Jerry, usa ka OFW isip automotive mechanic sa LA, California, USA. Hoy, Jerry, magbata na, uy. Jerry, dong, mata na. So, kasi mo maoy, sabay tuyo ni mo, duka pag-aigo. Si Charity, dong, apasa to. Ni pauli sa ila. Jesus, kanagay ni Pauli, ano naganahin, dali mga pasang di na. Mayong Isang pagbuminaw taon sa Lex Huwag Pino. ka lang mahingawas umaabot ni mong anak nga iya ka nung gisamkon, ha? Iba ang yun ka ma. Nga si Jillian, mo'y akong gimahal. Ug hangtod karon naglaong pagyapon ko nga mubalik siya na ako, ma. Handom naman na nimo atong nibiya taon, oy. Mama Virgie, Gigamit ra ka atong bayhaan na. Human makuha iyang gusto, gibiyaan ka. Lisod bagod ng sabton. Jesus, di ba sa kamakamaw mo sabot ang sitwasyon, ma, eh? Kanus pa man in taon ka makaamgo, oy. Naanak na si Charity, oh. Og may umaabot na kamong anak. Sabas ni mo, ma, eh? O maka mo duties trabaho. Ni absent man gid kala. Apasa sa ila si Charity og pabalika nga ri sa bae. Sus, kapuya sa dani, eh. Patuon ko ni mo silang probinsya nga layo ato. Bahala ka. Basta ayaw gid pakita na ko dinhi kung dili nimo madagbalik si Charity. Kapiskot sa ni Charity, oy. Mudayo masanog layas-layas kung mag-away, mi. Kabisit ra. Apaso nimo si Charity nga tos ilang probinsya o dili. O lagi, apason. Kapoy biyani. Bye, Predix. Uy, Bajiri. Oh, ikaw mo din eh. Sama, sa iyo, basta ni mo nanog inom mo eh. Sa iyo, pagkadis buntag. Di mo na mo akong tuyo ron mo. Mo ba? Dali sa. Dayon nga results ba eh. Arita magsulti, Bajer. Mo ba ba? Wala akong problema, bay. Makalugar ka og kuyog na ko nga sa probinsya nilang Charity. Way problema. Wam sa kuila ka ron. Sige, ubanan ka. Salamat kayo, Bay Predix. Hidom di ay, salamat pa. Suod kita, sukad pas bata pa ta. Kung di ko makabalibad mo, Bajer. Aw. Abi ko bag-isog kay kang muasdang posibleng kasuko karon ni Maritran siya nga inahan ni Charity. Palaban ka ba lagig amigo? Mama sa day. Nailan na paminawas, mama, bay. Sagdiin na magyaw-yaw. Ubanan ko lang ni akong amigo ng Virgie. Kay di ta ka siguro ba, tingali unsay gipahaba atong day charity dito sa iyang mga kaliwat. Mauna, kay dili magud ang pingan. Maldita gitos Charity pero ay
Matinahuron kaayo in town to nako. Jesus, kanang mo biya, pasagdan na lang unta na. Ato abi tay jilid nga human nimo pa eskwelahas college. Oh, Nakautang pa karon makalargas abroad. Awa, aha naman karon awa na igdungog. Wa gani mo bawas mo nagastog sa ato kaayo niya. O sige buhat nimo ha. Dibiya na magyud to. Imong gipasagdan. Di ba nga nagsigi pa maghihapog kag handom? ito na mas, ito na. Yan, pagsige yung gisgot ato niya. O maon na diha. Si Charity in town perting luoya. Mabdos pagani taon tos inyong anak apan gibaliwa lang nimo. Kay tuwa ka maghandom atong jilin nga gibaliwa ra ka. Ma, di ba yung kamuhilom, kapuya, oy? Kaduwa-duwaan ba din yung lakawan na to, Rumbay? O di ba... Di ba unya tayo pang salbe dyan is kaliwat at charity ba? Ah, grabe po. Di sa tingali, oy. Ba ikaw siya ba? Pag-aasa na charity kay maabot siyang inahan sa inyong anak. By predicts. Gusto na siya mong pagpaabot nung Jilin, oy. Di na ito mo balik. Magduha na gud katuig so ka ni larga to sa abroad. Nya, wa nagkibalita, di ba? Bay, Wa ka rin siguro, eh. Minyo na ito dito afang. Nidot gyud ang kasakit sa kundukan. Samtang nagpaminaw ko sa gipanulti ni Bay Fredix, bahay ni Jelen nga akong ex. basta na, bay. Wan, sakit na lang ko nga mamati na kay. Antod karon, mahal pagyapon ako siya. Bigir. Bisag pila pa tingali ka charity ang moabot kong kinabuhi. Ug bisag pila pa kaanak ang mahimo na ko, bay. Mas piliyon pagyapon ako sa Jilin. Ano ba? Niya. So may kapustulanan ng lakaw na to. Anong mga to pumunta silang charity nga warang di siya biliri mo. Huwag ang inyong umaabot nga anak. Mga naog lang doy. Ayaw po, bay. Oh, mapatyang po ko anas kong inahan nga dili na kong madaog balik sa charity sa amo. Asa man si Ate Charity ni mo, Dong Baloy? Namasod sa amo ako ya. Las kwarto. Mao ba? Lakaw. Sudla lang atos bay. Naampos mama dito ya. Wa masuko na ko si mama ninyo, Dong. Pertis ko agad ko ya jire oy. Lakaw na, lakaw. Ato alang. Ay, bay predicts. Saan na ito ni bay? Lako bay. Ano lang Udres, gawas mo paabot mo, ha? Yeah, sige, bay predicts. Ay, unsa man ning binuang nga jire? Gipasagdan naman na Economos Charity sa inyo. Hindi mo na tinuod, maoy. Pasagdan gud taon, nga wa man. Maunsa gani unya ng akong anak jire. Kilaon tagyud unya kado. Na, Dili na nako pabalikon sa inyo ng akong anak jire. pero ma, masuko na ko sa Mama Virgie kung di na ko madaog balik sa Charities Bay. Misumbong nako si Charity kung giunsa nimo siya pagtratar dito sa inyo. Sa luwa lang ko, ma. Nalangoy ka may problema. Dili nako ipadani mo nga akong anak. Bahala og ari sa mga anak sa amo. Oo niya, saan man na nga package naman ang pagpanganak niya dito sa among gito ang ospital. Wa man problema kung ato na siya dito mga anak, ma. Tanaw, maulita. Patay ko ni Mama Virgie ug di ka madaha sa kong pagpauli. Ikaw, Manggod? Sige man lang kung pangaway na ako. Pero may lagi ko ni mong pahilakon. Hindi na lagi, promise. Pauli na lang dito, Kaw. Anhin na lang ko din kang mamatan siyang. Charity Town, uy, di lang kita mahimo. Nganong dili man ko na mahimo. Si Mama Virgie mo akong mahimong kontra kung di ka madaha dito. Aw, imo na ng problema. Charity sa di, ano ko pag-anagod? Sorry na gani ba?
Unsa man Charity? Mukoyo kang Jerry o anira ka din eh? Moobay lang kong Jerry Matansyang, oy. Salamat, Charity. Salamat. Parehas mong way mga buot. Maayong buwangon ng inyong duha o. Maayong pagkaparas ninyong duha, Charity, Jerry. Mukuyog man ko kung Jerry Matansyang. Nangayo naman siya, sorry na ako, ma. Nalipay ko nga nabalik na dinhi sa bahay kini si Charity dong, Jerry. Abim kanina ako, din ako mada siya balik, din sa ato ma. Kay may gusto ni mamatan siya nga, at tura ko na siya mga anak to sa ila. Ay, package naman guni ang pagpanganak o niya. Apil na to mga records kung diin siya nagprenatal. Maulagi. Suda. Nag-sorry naman si Jerry na ako, ma. Mao nga ni-decide na lang sad ko nga mukuyo ko niya. Dili maayo ang gibuhat ni mo, ha? Mudayon ka og layas. Mga nakay kabaya. Huna-huna apod intaw ng bata nga naas imo sa bakan. Sorry gid kaayo, Mama Virgie. Ay, nagtugos bahat, Charity. Ikaw man sad, Pi. Ay, pagsabot-sabot lang gud mong Jerry. Dili kay magsigi mo og away. Si Jerry man sad magod. Badlungon kaayo. Mga nakay ka. Mong ayaw ka stress sa kabadlungon ni Jerry. Kay dili na makaayo nimo og sa bata. Paminaw ni Mama Virgie, good, Charity. Muda yun gina ikaw glarga pagos na inasod na Flex. Oo, Badger. Alang sa kong mahal sa kinabuhi. Uy, wala de ko'y dali nga masangpitan eh. O, kuan, ikaw, bularga pa lang kauban ako, Badger. Ha? Mayo ka? Para na ko, no? Maayo gid kayo, bay. Aron nimong mahatagan og mayong kaugmaon ang umaabot ninyong anak ni Charity. Oh, murag sakto sa kabay na. Kay basin pa dayog dito niya sa abroad, akong mapalgan si Jilin. Nga dugay na akong gipangita. Nasikana. Wa na lagi to. Kato, kay wa na mo kontak ninyo ni nang Virgie. Wa na to, uy, bay. Grabe sa balatian bihan na eh. Huwag yun niya hunaw na ang akong mga sakripisyo aron lang siya makahuman og eskwela. Si Mama Virgie, yatiman gina siya pag-ayo. Nagkautang-utang pa mi, aron lang nga makalarga siya sa laing nasod. Pero kalit lang nahanaw. Wala gyud mo kontak. Yang Facebook, wala po. Gidelete na sa niya. Kalimti na to siya sa hingpit. Og focus kang Charity. Og sa inyong umaabot nga baby. Ako naman ko nang gibuhat, good. Pero, sama nga hinayak naman ko, ana. Mabdos mo siya. Todo ilagi mong kaugalingon. Naaram gina nimo ba, bay? Ito ko, alkansin ako atong bihanay. Kana. Ha. O sana sa nakaingon nga maglisod kag move on. Tungod kay nagsige kag huna-huna sa dako nimong nagasto ato niya. Gikan sa iyang pag-eskwela, hangtod na sa iyang pag-abroad. By Felix. Basta, Badger, suway lang og pananghid sila si mama ni mo, Perche, o Charity, kay para maka-abroad po ka ba? O niya, basin day. Swertihon ka. Sige, suwayan ako, bay. Mananghil lang ako ninyo nga, muuban kong by Felix nga mga play para sa aling nasod. Mo-abroad ka, dong Jerry? Unta, Mama Virgie? Aw, sabuti ka na ninyong Charity, ha? Kaya lang na ako, maayo man sa ng plano, ha? Oh, sa mga kaya, Charity, magka magtingog-tingog diha. Kalain ko nimo. Biyaan ko nimo dinhi uban sa atong anak, Jerry. Kayuhan sa din nato, Charity, alang sa tong future o sa tong anak. Basta kay dili ko musugot nga ato kaslayo manarbaho, Jerry. Nasa kanang imong kamaldita. Gitukar sad ka. O sige. Sige pagtuman jud. Larga unya Jerry kay human ko unya mga anak mo pauli ko sa amo. Adto nako dadon uban ni mamatan siyang. Tanawa rago ka. Pinagkaba biya guni mo batasan, uy. Okay nga no ikaw nindot kag batasan ha? Labaw pa manggani ka? Hilo mo, uy. Gusto na mo ni Ana. Ikaw sad ba, dong Jerry? Paubos, good.
Ikaw ang daan ni Charity kay umaanak baya na dong. Ay, nagkagara naman guna siya, God. Kay mo masagod din ng labanon, ma. Hilom, oy! Imong labanan na yun. Huwag din tao kumugara no, Jerry. Wa. Ako ni prangkar ako nga dili ko gusto nga ato ka manarbaho sa laing nasod. Uy, di pa man ti ka asawa. Basta di ka makapugong nako. Oh, dili man sa ka makapugong nako kung ato nako dadas amo ang bata human unya ko mga anak. Charity, dili sad baya lalim alang nako nga imong ipalayo ang akong apoday. Na, sorry gud ma. Mao gud unya na mahitabo kon magtuman si Jerry sa iyang gusto. Istoryahi sa aragod na ninyo, be. Kanang hapsay og pinahimuta nga panagsulti, dili kay magbinanghagay mo. Mama Virgie. Sorry ma ha. Sorry gud kaayo. Ikaw mo gud Jerry good. Nakulsad. Sabi- Idkan mo, ambot lang mo si Riti, oy. Gustos, Mama Virgie. Kinahanglan nga istoryahan tanig payo. Nga naman laging kinahanglan pa mangyug kang mo abroad ha. Gipasabot naman na ka sa kung rason. Atong kaayuhan, atong kaugmaon mo gilantaw ko. Labi na kay may anak na unya ta. Bakakon. Usa? Usa bakakon ba? Dili ko bugo oy. Kay ba ko gud say tinuod imong rason? Usa mo kuno? Tingali. Aron imong pangitaon ang imong ex dito sa laing nasod nga wa na magparamdam nimo. Charity, na usa magka, uy. Nagpataka naman lang ka. Giing na natin ka nga dili lagi ko bugo, Jerry. Hilom, uy. Sobrahan na sa kanang imo pagka madudahon da. O dili man pagduda lang ako. Inutok nga analisis ning ako. Pida, wa na gyud ka mamao. Ha, wa na mamao pero wa sad ko masayop, Jerry. Supak mas charitis kong plano, ma. Oh, wa kay mahimo. Dili sa ko makatugot nga ipalayo niya niya ang bata. Apo baya na nako bisag dili pa mo kasado. Pasensya na gyud kay ka, ma. Nagkapili ko og babae nga labihan ka maldita. Okihan raman kus kinaiyaan ng Charity. Paraygon man nimo ng bayhana bisag baldita. Unsaon nga imo masagbong supakon dayon, dili ka makamaumo pa ubos. Ma, Klarohon taragod ni Jerry. ang usa man, ma? Unsay tinuod nga tumong nimo nga gusto makang mo abroad. Aron nimo pangitaon ang maluibo nimong ex nga si Jeline, ha? Jerry. Nagparehas lang yun sila sa Charity o ang akong Mama Virgie sa ilang pagduda. Nausa naman taong ka, Mama Virgie, uy. Nagparehas naman lang mo sa Charity nga nagduda na ko bahin, anak. Ay, pastelan. Pasailoon lang utak ko sa Ginoo. Basta kay maugid ka na ang nias sa huna-huna. Ma, Dili gid ka matigayon sa imong kinabuhi uban kang Charity og sa inyo unyang anak. Kung ikaw mismo, magpabilin nga ginapos sa imong kagahapon. Mama Virgie. Unsa na, ha? Silas Mama og Virgie, may predicts. Parihag yung nga nagtuo nga kung tuyo kuno nako nga sa pag-abroad, mawambog pangita kong Jilin. Aw, naabsagod sila yung rason ba nga magtuo sila sama na. Kay hangtod karon naghandong pa man gihapon ka itong babayan na. Oh, hinuunsad. Tama? Mong ikaw, ayaw lagi ipatigbabaw ang imuang guilt about atong issue, ha? Kadlagot mo kayo. Ang imo untang ipaniguro ba kung saon nga imong mapasabot si Charity? Masugot na lagi yun niya na, by predicts. Oo niya, kanus apa man sad? Ma-apply ko bay. Sa musugot sa og sa dili, basa kay mo uban ko ni mo sa pagpang-apply. Ha, kana! Mo na akong gipaabot ka itong bagig ka nimo. Hinahinayan na lagi niya na ako pa sa... Nagkasulti na mi si Mama Virgie. Nya. Okay na ko nga mularga kas laing nasod aron. Manarbaho, Jerry. Tinud bitaw ka, Charity? Masugot ka? Lagi. Ay, salamat taon. Gusto lang yun ko nga makahatag og mayong kaugmaon alang sa bata. Hosto si Mama Virgie. Ang ituod kong malipay nga na kay nindot nga mga plano alang sa mayong ugma. O, siyempre. Kay pamilya na gano'n niya ta. O, ang sunod unya na tong himon, mo na niya nga itong pagpakasal.
Nindot lagi kayo ng paminahon ang imong gipanulti, Jerry. Depende po, basta dili mo sugmat ang imong kamaldita ba? Klain siya da. Ang lain sa da. Kung gusto nyo kang nga magkasinabot minus-minusin ang imuhang kamaldita. Kaya di ko ganahan anang batasana. Okay na si Charity. Wala kay problema. Ako na'y bahala unya niya kung pananglit swertihon ka og makalarga sa abroad. Salamat yung kayo, mga Virgie. Usahan ang imong huna-huna ha, para sa imong maabot nga pamilya. Oo, ma. Maayo man na si Charity, basta ayuhon lang nimo sa pagdadong. Mauwag ito'y pagsupak ang babayhana. Salamat, ma. Hinay-hinayin na pud sa pagkikalimot katong Jeline, ha? Kay para nako, maglisod gid ko sa pagdawat ato niya kung pananglit mo balik siya. Kay wa magutoy batasan. Gidawat o giatiman nato siya dinhi. Imo gipa-eskwela hangtod imo gipa-abroad. Pero tanawa, o sige buhat. Gusto na, ma. Ay, kining ako dong hisgot ba lang ni. Aron imong i-disclose na kanang bahina kay wa namang good to. Paningkamutan na nakukutob sa kumahin mo, ma. Nga ilubong na sa kalimot ang akong kapildihan. Sa gugma uban niya itong maluibon ng babae. Si Charity mauna ang para kanimo dong Jerry. Jerry, aray kasakit sa kuntian. Mga anak na tingali ko. Jerry, tabang. Tabang, Jerry, pangod diha. Uy, pagbata ba? Jerry. Manganak na ka, Charity? Ma Virgie! Ma, si Charity, manganak na ba? Ikaw ginakaingon na ni Jerry. Aray! Salamat kay Lord. Kay luwas ra ang delivery ni Charity. Ug buyag lang. Himsog kayong among bibiboy. Nadasig na yun kung pag-ayaw aron makapadayon og larga sa laing nasod. Alang sa usa ka gamayng anghel nga nagsalig na sab karon sa akong kakugi. Tinuod ka? Kuya Jerry? Nanganak na si Ate Charity? O lagi. Lain sa kayo og manawag ko nimo aron pagpahibaw niya binuang ra ay. Nung samsag ka ay baloy. Oo, sa dihay ko yan, no? Paibawa niya diha si Mamatan siyang ha. Ing na nga nanganak na ang imong Ate Charity og usa ka himsog nga batang lalaki. Tinuod ka, kuya? Batang lalaki ang inyong anak ni Ate Charity? Lain na sa nimo baloy ay. Kano sa amlay ko nagbinuang god? Bata, Jerry. Wa pa yatod. Wa pa man, Charito. Dili man dahil lalim ning mag-labor, oy. Kamayng sipyat. Muhagtos man sa diay ang gininhawa nato. Ay, lang ko pag-surrender. Mapagani ng usa. Kunaan pa na nato. Kinahanglan na giday kang mular kag layo, Jerry. Aron dili dayon na tumasundan ang atong baby. Naman da ikaw mo sa Manila. Pagbunyag in taon ang bata nga wa ang papa. Saon nga manikay-sikay ang taan ni ma. Ay, sabta lagi taon ko ninyo. Hinuon sab. Ako, makasabot ramang ko kay maningkamot man ka para namo. Tinuod na. Kamong akong pahinungdan ining akong pagpaningkamot. Salamat ha, Jerry. Pag binuutan lang yun kay asawa na ang akong pag-ilhan mo. Andam yun niya tikang pagkaslan, Charity. Mari Tansyang. Mari Virgie, ngano Mari? O sa may imo ikasulti bahin ani Mari. Nalipay gid kaayo ko sa ako nasaksihan karon nila. Nga naa na sila pagsinabtanay. Nanay mga plano sa kinabuhi. Maon na. Suportahe kanunay ang maayong mga plano ni Jerry ha, day Charity. Aron way lalis nga mahitabo. Pagsinabtanay lang gyud mo.
O, Mama Tansyang. Salamat, Mama Tansyang. Timanin ninyo kanunay nga ang kaminyoon. Dili sama og duwa nga mahimo lang mong muundang kung kapuyo na. Long-term agreement baya gid ning kaminyoon sa duha ka tawo ha, Charite, Jere. Salamat kayo ninyo, Mama Tansyang o Mama Virgie. Nahibaw mi si Charity nga wa mo magpasagad na mo. Kuya Jerry, Oh, dili na ko pasagdan ang akong ate Charity ug ang bata. salamat nung baloy. Amping po niya dito sa imong katuan nga dapit ko ya. Nahibaw ko nga sakit ang kamingaw, ilabi na kay nanami anak si ate ni mo Charity. Pero sige lang, antuso na ko para nila. Nakatuog na lang ng bata samtang gikugos ni mo. Huwag gini mo ibutang, Jer. Di ko pulan nga makugos itong anak le. Mo, gakos unta ko ni mo. Kay mular ka na baya ka. Dali, gakos na ko. Mingawon dyan ko ninyo. Jerry. Jer. Maningkamot ko para sa tungugma. Ampingan ko gawin ng pamilya. Ha? Salamat ha. Abibiyan ako dili ko ni mo, love. Sorry ha. Sige lang tagaway. Ibawan pa nga magkalagyo ta sa usag-usa na to. Mas may paog gipuno na to sa gugma o pagminahalay ang mga adlaw sugad ta nga nag-uban. Sayang bitaw kaayo, no? Karon na ako natugkad nga dili giday tumayo. At least, nakaton ta og leksyon, diba? I love you, Charity. I love you too, Jerry. Di na gid kapungan. Mulargan ako paingos Manila kuyog ni Bay Fredix. Amping in town dito. Sagdi lang kay magtinabangay mi ni Marie Virgie sa pagmatuto o pag-atiman sa inyong anak ni Day Charite. Bitaw dong, Jerry. Salamat yung kayo ninyo, Mama Virgie. Mama Tansyang. Ready na ka alon sa tong flight paingon sa Manila, Bajer? O Bay Fredix, andam na kayo ko. Ay, sakit yun unta una-unaon nga mubiya tas itong mga mahal sa kinabuhi bay. Apan, saon nga, gikinhang lang magid sa igayon. Gusto ka bay? Karon pa lang gani. Murag mangusi na ang kasakit sa kundukan. Laban lang kita, Bajer. O Bay Fredix, kumbati og laban lang para sa pamilya ug sa mga mahal sa kinabuhi. Sakit man doon ang kamingaw, apan tamis ang bunga sa kalapusan, bay. Gusto ka bay? Basta di lagi dato sa gulan ug binuang ang atong mga pagpaningkamot. Unya sa laing nasod pohon kung tuan na ta dito. Maningkamot kita. Mao, unta itugon na sa Diyos, bay. Kay nagsugod pa lang ta. Napay daghang latason na to ng mga pagsuway. Isalig rin nato sa Ginoo. Kay way imposible kung sa pagsugod pa lang nato apil na siya sa tanan natong mga tinguma o mga plano. Amen. Jerry o Fredix from Cebu? Yes, sir. Yes, sir. Ako si Jerry. Ako sab si Freddy, sir. Ako si Mr. John Ray Periliano. Ang in charge sa accommodation. Jerry, menu ka na ba do? Naikalibin, sir. Bagong nanganak. Oo. Okay. Ikaw, Fredericks. Ulitaw pa ko, sir. Pero naiuyab. Naaunta to, sir. Pero ilog mas laki. Ang babae do, duha ka klase ang gipangitana sa lalaki. O, unsa man, sir? Dato, nga, kurtahan yun, o ang importante, ang performance sa kama. Aw, kana. Sakto gid ka, sir. Actually, ay dong di sa kaganahan. Ha? Welcome to accommodation, ha? Libre mo tanan diri.
ang tunaw niya sa iyong adlaw sa inyong deployment. Salamat, Sir John Ray. Salamat, sir. Ay, salamat ko taon, Samuel. I-occupy ninyo ang nabakanting kwarto sa mga boys nga bago lang gi-deploy paingon sa London. Alimpyo naman to. Adali mo, follow me. Nindot ng kwartuha ba siya? Sir, salamat kay sir. Ay, salamat na sana na Mayong salamat. pagbuminaw sa Lex. Relax mo Pino. ha. Pabot ninyo ang bagting kay ang bagting mo ni pasabot nga mga una. Uy, mo ba sir? Oh, dini mo matin og lectures and Sure. seminars. Sige na. O kada bagting dini, kaon na yun. Wow! Ay, importante man na. Kanindot ko na, Sir John Ray. Bitaw sir. Laliman ka ng kadabagting kaon dayon. Oh. Dutay. Pero, ang problema kay usara mo bagting sa usa ka semana. Kang si awa ni mo sir. Wah. Joke ra, oy. Kamo ba? Seryoso ba? Dagmay nyo, oy. Scan. Wah. Uy, la, unsa man ron? Wala lain. Bagting na nga una ta. Sa to pa, mga ona, Sir? Tanan. Nga una. Sige na mo. Apil mo dito sa paniutuban sa mga aplikante. Dali na. Tanay ba, Jer? O, bay. Dali. Puwag na yung mga pagkaon, eh. Sige. Mabagay pagtugbas lamisa. Targo mag kapuhag. Nabusog ka, bay? Bay. Ikaw? Okay ra, nabusog po ko, bay. Mainon. Jerry. Fredericks. Fredix, sir. Fredix. Fredericks, eh. Busog mo? Ha? Oo, sir, busog yun kayo. Salamat yung grasya. Salamat sa grasya, sir. Sir, napamlagi na usa ka tawo nga murag wa mahimuot ka nagtan-aw sa mga pagkaon ganina, sir. No? Kana siya. Usa na siya ka-aplikante. Same ninyo. Ugwa na siya mahimuot kay ang giserve nga pagkaon daghan king ahos. Naaray libre nga pagkaon sa accommodation. Apan kinahanglan nga dili kagyud magpili. Hangtod nga ng lapay ang mga adlaw o ready na mi si Bay Fredix alang sa amang paglarga paingon sa LA, California. Paingon na di mo mular ka, Jerry? Magay pagkahumana mo sa immigration counter. Mao ba? Naghuwat na lang ko ni Bay Fredix nga moduol ako dre aron mo check-in nami sa among mga bagahe. Asa pa man di siya? Nanawag pa man to siya nila ni Tia ug Tio. Amping lang taon niya ha, Charity. At imana taon ng atong anak. Mularga na ba ko paingon sa Amerika, sa California. Ikaw sa diha, ha? Pag-amping pa yun. Promise. Ati manon ako ang atong anak, Jer. Salamat. Sige ha, bye na. I love you. I love you too. Bye. Mas mayong karon pa lang. Magpakaligon kong daan. Kaya dito niya sa California, siguro ko nga grabe ginunya kaayo ang kamingaw nga akong bation nga to nila. Major, tara! Bye, Fredix. Dali! Maniguro tag-check-in sa itong mga bagahiron at ito nang ta sa sud magpaabot sa... Diri kita sa Los Angeles, California, USA, Bay Fredix. Major, di ada kita, bay. Mauling dapita ang maghatag o katumanan sa atong mga pangandoy, bay. Sa mong pangandoy ni Charity. Yes, bay. Bay, kuan. Iskot pagid kag Charity. Kanang may pangutanan ako niyo. Usa pa na, Bay Fredix. Kuan. Hingpit na bagyuday ni mong gikalimtan ang imong ex kasi Jilly? Deserve mo sa ni mong malipay uban sa babae nga tinuoray nagmahal ni mo, bay. Ang among anak ni Charity, mao nagkapahigmatan ako, bay, sa kamaturan.
nga dili na angay pangmulaong ko sa maluibon nga babae. Wag ka masayop, bay. Tungod kay Vicente o tarong nga pagkababay si Charity. Salamat, bay. Ako niya. Unsa ba ni? Sige, tana. Tana. Tana sa luggage area. Mag-claim na ta sa ato mga bagahe kay tingali og na nasa gawa sa ning airport ang magsugat ato. Okay, tara bay. Welcome to Los Angeles, California, mga kabayan. Ako si Marie. Tawagan lang ko ninyo og Ate Marie kay obviously, maguwang gid ka ako ninyo, no? Hi, Ate Marie. Ay, ate. Ay, salamat kay Bisaya ra sa ka. Di lisod nga amo kang ikasinabot. Actually, kabayan na sad nato og usasab ka Bisaya ang wife sa CEO sa Motor World Company nga si Mrs. Fox. Oh, mo ba? Mas labing mayo. Sige na mo. Tanan mo mga kabayan. Tuan na sa designated car. Abi ninyo, maayo kayo si Mrs. Fox. Ilabi na gyud sa mga kabayan atong mga trabahante sa Motor World Company. Mo ba, Ate Marie? Sortihan no? Ipangasawa mo siya o adunahan kayong negosyante din is Los Angeles, California. Idara na ba ng Mrs. Fox? Manghud pa nako, uy. Murag, kaitad ramang gani tingali ninyo. Uwa pa'y 30. Pag tingali niya siya kay nagustuhan man sa CEO. Yes. Gwapa gyud. Morena og bright girl. Oh, okay. Excited ako nga mahimamat siya. Hinaot nga dili siya arte. Ay, dili gyud siya arte. Duha ka tuig pa man sukad siyang niabot dinhi sa California og gipangasawa dayon siya ni Mr. Fox. Sure gyud ko nga komportable mo aning inyong Pinoy-anan nga apartment. Tagsa mo kwarto, Jerry Fredix, ha? Ala, pila man sa ka among bayranan ani sa abangan, Ma'am Marie. Bitaw, indot ba gini nga unit o kumpleto pa gid sa mga gamit? Basig na may kapada sa mong pamilya dito sa Pinas. Si Mrs. Fox mo ay nagbuot nga anhi mo puyo din he. Ilahan yung property. Oh, mo ba? Uy, salamat kay libre dito sa tong kapuyan din eh. Bajer kumao. Pero hangyo lang nako ninyo, ha? Ayaw lang yun ninyo abusari ang kamaayo ni Mrs. Fox. Kay buutan in taon kaayo siya diri nato. Maikog ta, ha? Oo, Ate Marie. Ampingan ko na mo ang iyang kayo. Bitaw, Ate Mary. Dagan yung kayog salamat ninyo. Sige na. Relax lang una mo din, he. Ugma na mo report sa kompanya. Walking distance ra, pero hapiton rata mo din, he. Ito na si Ate Marie. Nagkabiya na ang iyang sakyanan by Felix. O Bajer, nila no? Pagkaswerte yun na to aning atong employer ba eh. Pinayro sa dayang asawa sa CEO. Bisaya pagid kayo. Swerte-swerte maning manimpahan tabay. Ug ang nagdaog swerte na to, mao nga itong pagampo sa Ginoo aron iya tanggiyahan. Bulahan gid ang tao nga nagsangpit kanunay sa Ginoo bay. Gusto ka bay? Kay siya giyahan ug buligan pinaagi sa bala. Narasagawas ang sakyanan ni Ate Marie. O Bajer, tara. Ay, kikulbaan ko bay. Anak gina bay. Ako gani. Pero relax lang. Ug always. Sa ako nang giingon ninyo gahapon, nga walking distance gyud ang atong workplace. Kana nakita na tong dakong building sa unahan, oh. Tuulog yung tinuod, oh. Uy, imo pa magid ming gihapit uy, Ate Marie nga mahimo ram day mo diretso mi. Maglakaron ta mi. So, sakti lang good. Everyday matagsod og gawas na to sa trabahoan. Maglakaw lang tabay para pa-exercise ta ba? Oo, by Felix. Naa naman ang in charge sa Human Resource Office. Wait lang sa mo ha, kay unang makikimamat ninyo ang atong CEO nga si Mr. Fox. Sa okay. Pino. Paabot lang mi kon ganas ami patawag. Tuod di ay.
Member sa board si Mrs. Fox. Ang giingon ako ninyo nga atong kabayan ug asawa sa CEO. Naron siya, Ate Mare? Uwa ra ba? Permi magong tuas lain-laing mga lugar nga nag-asikaso sa mga branches aning ilang negosyo sa mga luxury cars. Hello, Filipinos. How are you doing, guys? Doing fine, sir. We're doing fine, sir. By the way, my name is Mr. Fox. And you knew, my wife is a Filipina. She also used to be a worker, but now is one of the board of trustees here in her company. I-guide mo na ako nga to sa General Services Department aron matagan mo og uniform. And after that, start na mo sa inyong trabaho isip automotive mechanic dinhi. Uy, kanada. Makatrabaho na gini. Excited kami nga makasugod na og trabaho si Bay Felix, Ate Mare. Ay, tuo di ay. Ipaprocess na niya ang ipaglukat ninyong lisensya, ha? Aron anytime makadrive mong sakyanan o baka motorsiklo. Mo ba? Yes. Kay panang litron, o. Naay magpa-rescue kay gamay ra og daot ang ilang sakyanan. Pwede mga tuon dayon ninyo gamit ang motorcycle and any vehicle din nga available. Uy, bitaw. Bitaw ba, Jer? Kita mo na sa lida? English movie? Girescue sa mekaniko nga gwapo ang auto sa leading lady nga nadaot, taliwa sa iyang pagbiyahe. Malikam. Kailangan mga nagsalig sa akong kakuki dito sa Pinas. Gusto ko nga makahatag og maayong pagpuyo mo na ni Charity ug sa mga anak. Jer! Saan? Okay ka liya? Oh, okay ra. Kumbati ra gyud kayo, bay. Kabantay ka ba eh? Tagkantag trabaho na human ganiha pero relax ra kita, no? Bitaw, lahi sa ato ba nga tibok adlaw na to nga dasok kayo sa trabaho pero hasta kapuya no pagkahuman. Pero ang sweldo, itay, kuwang na lang yung hapit pa ngayon. Mao nang wa kita masayop sa tong desisyon. Bahay nga, anhin manarbahos na nasod. Bay, Jer. Pasalamat yung kay ko sa imuhang pag-agni na ko, bay. Wag yung ko magmahay nga ni Kuyo. Si Mama Virgie, unsa, kumusta naman diya? Kumusta naman po mo? Okay naman. Lingaw kayo sa siyang apo ni Baby Tainald. Gimingaw ba yung kay ko ninyo diha? Samot na cute ko. Love pa ya kayo, Tika Jerry. Lab sa kay tika, Charity. O bisan og layo ta sa usag-usa nato apan akong giampingan ang imong gugma. Salamat. Parehas na kagiampingan sa nako ang imong gugma. Makausa niya na, napugos lang ko nga makiktipo niya kay mimabdos ug ako maoy amahan. Apan karon siya ug ang among anak mo'y naghatag na kanako kalipay. Basta kay pabuta ko niya sa pagpauli, ha? Dali ra nga mangligid ang mga adlaw, Charity. Oh, Jerry. Paboton gid ka na mo ni Baby Tainald. Nyano niya higayon, ha? Akong tumanon ang gisaan ako nimo. Nga pagkaslan ka, promise. Salamat. Kanindot yung bitaw-bation kung ikasulti na to bisag sa cellphone man lang ang atong mga mahal kinabuhi dito sa Pinas, bay. Tinuod ka na. Magkapawa sa kalaay o kakapoy. Labos tanan, makapadasig. Manero sa mga pamilya nga naas Pinas, bay. ang pagpangumusta na to ba? Nga ilang mahal kinabuhi nga niya din ni. Bitaw lagi yun ta, pero saon nga na may uban nga nangumusta lang og naay pangayoon. Or panahon na nga ting pada og alote. Ay, luog ya sir bitaw sa ubang kabayan na itong mga OFW, bay. Importante lang para nila kung bahay na kwarta. Di ka ni makamaong mo dasig. Uy, isa may nawag? Isang na, bay. Sa Pinas na kang tawaga? Dinhi maning numero ka. Hmm? Ang opisina raman mo igihatagan ako aning akong number nga gigamit sa
telco dinis California. O, tubag ka na lang aron. Ibaw ka kinsa. Hello? Hello? You're Jerry, right? Si Mrs. Fox ni sir. Yes, ma'am. Unsay akong ikalagad, ma'am? Nanawag ko ano pang umustahon mo diha sa iyong gipuy-an, sir. Okay, jo kayo may dire, ma'am. Salamat yung kayo. Wa pa kita nakita ninyo. Tamping mo kanunay diha uban sa kauban ni si Sir Fredix. Yes, ma'am. Salamat yung kayo. Okay, bye. Bye, ma'am. Bay, Pajir, ang asawa sa CEO tong nanuwag ni mo? Bay, si Mrs. Fox. Astiga! Di ka maging nanuwag ni mo? Paglibag na ako ni mo, bay, uy. Nakulpaan magani ko. Lalim ni mo nang nakikistorya na ko sa cellphone ang asawa sa Tagias Kumpanya nga itong gitrabahoan din sa California. Kuwapar ba ko na, Bajir? Kanos akan nato na makitas personal, no? Kanasi. Okay na. Naana mo international driver's license. Uy, hala, kaninot ko daan ni Ate Marie. Salamat kayo sa imong pag-assist na mo, ha? Bitaw, Ate Marie, salamat. Dali pagid kayo. Dali raman gid ang pag-process anak din ni uy. Kibaw na day ka, kabaw na kabay, ang buaya man mo'y makadag lang ay. Ha? Aw. Sa ato? Sa ato ba? May lain pa? So, kung doon ay manawag nga clients nga magpa-rescue og mekaniko, pag-ready na lang gid mong daan. Kay basig usa ni... Salamat sa imong gipadaha, Jerry. Ika nang bahala diha ng kwarta, ha, nga gipadaan ako. Mo-share ko ani sa mga bayronon din ni Mama Virgie sa bahay, Jerry. Charity. Dako-dako na ko og pada sa sunod kay para bunyag ko niya sa tong baby Tainald. Salamat. Sige ha, amping mo diha, Charity. Bye. Bay. Ano mo ba? Ang gito'y trabaho. Mo-open ko ni mo ani nga topic, ha? Ha? Masamta na. Kuan ba? Pananglit ba? Pananglit og wa paron si mong kinabuhi sila si Charity ug ang inyong anak. Kaya nga naman eh. Tingali, nangita na ka niya itong ex ni mong si Jilin, no? Ha? Bitaway, kalinti to eh. Alisan to, kalit sa kong huna-huna to eh. Ano ito hatagig, ibugaton. Nakamove on ako sa impit, pay. Aw, mas labing maayo, Bajer. Sama sa imong giingon ako, maingon sa ko karon tingalig, naminyo na to siya og afam. Mao nga kalit. Ay, salamat ang kayo kay kabisado nga mo ni Bay Felix. Ang among mga trabaho din eh. Jerry, ikaw na lang rescue sa sakyanan ni Mrs. Fox, B. I-waste up lang ang iyang location. Uy, di ka ta mauwaw anang asawa ba yan na sa atong CEO, Ate Mare? Sabay mauwaw, nga kamayong tao ni Mrs. Fox. Dili pagid arte. As in, cool, nagit kaayo na sila. Mau ba? Naamay motorcycle nga available aron imo magamit. Pansin ko sa way sa mapa. Doon na ko sa location ni Mrs. Fox. Ito muna ka lang kayo sa kinanga nakapark sa Dapislan. Mrs. Fox? Jerry? Oh. Ikaw? Dili na ko kaya nga magtago og gikan nimo hangtod sa hangtod, Jerry. Jilin, ikaw ang asawa ni Mr. Fox nga CEO sa kumpanya. Dagay kong angay ipasabot nimo. Maong gitoyo ko kini. Ngay ka mo rescue kuno hay sa akong sakyanan. Wa ko magdahom nga magkasugat pa ba dahil nga itong mga daan. Kadako na ni mo kalainan. Adunahan ka na kayo. I'm sorry. Dako kayo kung saan na himo nimo. Ninyo ni Mama nimo, Virgie. Pasayloain taon ko. Mrs. Fox. Jeline, sangpita ko sa kumpangan. Kay kita na mo ini akaron din eh. Jilin,
Kalimtan na nato katong tanan. May lain ng babae sa kong kinabuhi ug may anak na mi nga bunyaganan sa sunod semana. At tagdapit nga magkasalti ta pag-ayo. Please, tingali og ni makailan ako din Ayaw na. Igo na nga natay closure. Ipapasama po nako ang tanang sakit nga imong gihimo. Human kami magkapatunog anak sa akong gikatipon. Bayaran ako ang tanan mo na gasto na ako. Gikan sa mo pagpa-eskwela na ako sa college. O hangtod na sa nagasto ni mo aron lang ko maka-abroad. Ayaw. Kaya netong higayon na. Gibuhaton ako sugo sa kong pagigugma nimo. Jerry. Magsulti lang niya ta sa laing higayon. Og, salamat ay kayo sa imong pagpahimutang namo ni Bay Fredix. Og manindot ka pinayanan. Kuwang pa ka nagtanan sa imong mga pagsakripisyo kani adton ako. Dili na ko maangko ng unsay na anak ko karon. Kung dili patungod nimo, Jerry. Unsa man din nahitabo sa pag-rescue nimo sa sakyanan ni Mrs. Fox, bay? Wa, bay. Wa. Unsa man? Nakasaban ka? Musultin lagi ko ni Mustinod. Unsa man lagi? Kanina rin ka dito sa trabaho, anda nga, yung anak ka. Bay. Nakakita na ko ni Mrs. Fox. Oo. Nagkaila na mi. Oo, lagi. Unya lagi. Unsa may nahitabo? Si Mrs. Fox. Maor sa des Jilin nga kong ex. Oh. Unsa? Binuang ka diha, Badger. Mo ka na tinuod, bay. Uy, unsa ko di ay? Bisan sa unahuna lang, wag ko magdahom. Unya, unsa may plano nimo? Mo padayon sa ko sa akong pagtrabaho sa ilang kumpanya. Nga murag dili rami man nagkaila. Hangtod nga mahuman ako ang gipirmahang kontrata. Pero, bay, dili kaod niya mo matintal sa usag-usa ninyo. Naarapoy mo'y kagahapon. Di ko magpakasa sa among relasyon ni Charity. Kana! Mao ginay barugi. Mahal ka ni Charity, bay. Tinuod siyang nahigugman nimo. Mao ayaw gid usiki. Gihangyo ko niya nga magsulti kay daghan ko no siya gustong ipasabot. Unya. Di balibad ko. Gusto siya, bay. Kinahanglan niyang ipasabot nimo kung anong gibuhat ito niya. Para nako, okay na to, bay. Closure na to. Mao ba? Mahimo mo siya nga magsulti unya mo kung nang naabot ko. Total, managaila man po ni. Pwede. Parehas man mo nga, mga suod kayo na ako kaniad to. Anak ng dingalibay, no? Karon paglikay sa tentasyon ba? Pagsulti unya mo nga na ako, Badger. Hello, Jerry? Kumusta man ang bunyag sa tong anak, Charity? Okay, gid kayo ang bunyag ni Baby Tainald. Maynon. Nalipay ko nga nabunyagan na gyud nga tong baby. Jer, giapil ba gid na kog lista si Fredix isip ninong sa bata, ha? Unya, nahimo day nga ni ama sa diri. Naman kay seminar. Ay, mahimo mo na, good. Giproksihan lang ni Baloy nga akong manghod. Ala, uy, magkumpare na demi ani ni Bay Fredix. Maog yun. Malipay gid niya to kung mahibaw nga apel siya sa gilista nga ninong sa tong anak. Wagoy kabutangan sa akong kalipay nga magkakumpare gyud mi sa tusuod kayong amigo o kababata nga si Bay Fredix. Kurmao na. Kumpare na dito. Pare Jerry. O pre, kumpare na ta, pare Felix. Isang na pare Jer. Si Mrs. Fox. Salamat sa iyong paghatag og gayon nga ikasulti mo, Jerry, Fredix. Last na ito pa nagkita ninyo na itong sa dayon akong larga paingon sa Manila sa bihang nang-apply ko pagka-OFW. Tinood yun na.
Ako pang ni-drive sa multika ba to nga gisakyan paghatod nimo sa airport. Mrs. Fox. Kita lang niya. Mausang pita ko sa kumpangan nga, Jeline. Unsa kay maayo og biyaan ta lang mo din nga magsulti. Ayaw lang. Dinaan ka. Betaw, diha lang gud ka, Fredix. Sige. Salamat dahil sa imong kayo na mo. Jerry, wala lagi ng tanan sa imong nahimo na ako. Ligo na nga mong relasyon ni Charity. Inahan sa kong anak. Busa kalimtanan na to ang nangagi kay dili ko gusto nga mapasakitan ako ang babae nga nagmahal ako karon. Jerry, Gipasaylo na matika sa imong nahimo na ako. Pagbuot sa Ginoo ang tanan. maayo pa mo sa mga hinigong ma. Kay nakabaton og anak. Kami ni Mr. Fox. Kaya ako mo'y na-diferensya. Unsa? Salamat na lang gani kay mahal gihapon ko niya. Bisan og dili ko makahatag og anak. Gikasubog ko kay kanang bahin na. Si Mama Virgie, gina sa ospital kinaglisod og ginawa, Jerry. Ginoo ko. Unsa may iyang kemtang karon, ha? Agingon sa doktor diri sa emergency. Kay na-stroke ko, no. O critical ka rin ang kahimtang. Ginoo ko. Nga naman, di pa ko andam nga mawa na ako si Mama Virgie. Ato gini siya paingon sa ICU, Jerry. Kadako na mas kwarta ang gikinahanglan, uy. Buhatan niyo ang kutob sa inyong mahimo. Aron maluwas Mama Virgie. Bahala na og magkautang-utang ta, Charity. Oo, Jerry. Og ikaw ayaw kayo paapektar diha, ha? Basig ba daw ang imong trabaho diha? Please, pauli sa Pinas. At iman na si Mama ni mo, Virgie. Unsa? Ako'y bahala nga mo gasto siyang pagpa-ospital. Nagtuo ka og ingon lang nga nakasayon. May katipon ako. Kasal na lang ang kuwang namo. Nagtuo ka nga magkasabot ra siya kung mahibaw nga nagkita rin ta din sa California. Depende ka na sa mong pagpasaboton niya. Kinuo ko. Nganong nahitabo man kini. Jerry, dawatang akong gitaniag ni mo. Maayong pagbuminaw. Basi na lang sa ingon ni Ana nga paagi. Magmalinaw na akong konsensya sa dakong sa nga nahimo ni mo. Og ni Mama ni mo, Virgie. Pero, Jer, may hunahuna ang kaluwasan sa imong inahan. Mahimong mutabang ko pasabot ni Charity aron di maguba ang inyong pagsalig sa gusta. Pare Fredix. Ambing sa imong pagbiyahe pa uli sa ato sa Pilipinas, pre. Way imposible kang jilin tungod kay pahanam kay siya. Pare Fredix. Gusto mo desisyon nga unahon ang kahimtang sa imong inahan kaysa garbo nga mupatigbabaw. Tabangin niya ako sa pagpasabot kan Charity. Pre, Jer. Magtinabangay ta. Promise ko na nimo, pre. Salamat kay nauli na ka, Jer. Dili na ko kaya ang sitwasyon ni Mama Virgie. Unya, naapag yung bata, uy. Unya, si Dong Baloy, nag-eskwela pagid sa college. Charity, ipasabot ko niya nimo ang tanan. Kung nganong dinalian kini akong pagpauli. Kaya di ko gusto nga magunahon na kaunya og dautan bahin ako. Dili na magud kinahanglan. Gitawagan ko ni Pare Fredix. Siya ang nagpasabot na ako. Og nagasultisan mi ni Mrs. Fox nga mao ang ex ni mo nga si Jeline. Ha? Mao ba? Wa mo ko'y duda sa imong kabuutan. Salamat yung kayo. Bisan pa man sa iyang gibuhat kani adto nga pagpasakit nimo. Apan may bulawanon siyang kasing-kasing. O gusto lang sa niya nga makatabang kang Mama Virgie nga kanhin ni ati man sa niya. Dagan kayong salamat sa imong pagsabot. Ingon ni Ana ang matuod nga gugma, Jerry. Makamao mo sabot. Og andam nga mo pailob. Tana, kay gusto na ko nga makakita sa atong baby. O gusto ko nga makakita na sa ni Mama Virgie sa ospital.
Pinaagi sa tapang ni Jillian nga akong ex. Kinsa mauna karon si Mrs. Fox, naka-recover gid si Mama Virgie sa hinay-hinay. Samtang kami ni Charity, nakasal na sab sa usa ka simple lang nga seremonyas. Dininalan ko to, daghang salamat, inyong magtatapo, Jerry.